Ligo, ali dari bi, unsa di ka tinuod diri? Ato to ko. Ligo. Ako kay may aspiran. Dali ba? Ato sudla-sudla sa kadit ba? Ato ba? Na lagi istorya siya. Bantay ha, madamay man niya, madamay bitaw man ani. Unsa ni ka tinuod? Asa mo nagkaila to? Sa una, yun ang balay sa una, sa Butra dun. Ang iyang papa na driver jeep na pasayroan. Wala di ingon na tabo nga nagkuyog mo ani, nagainom mo ani wala. Oy, Sa istorya diri gud. Ibaw na ni mo tugaram ni tinuod. Og Kiba, sa sa amo. sa iyang istorya. Dingon pag amo nga kana yung amo sir. Kana dingon ba kana si sir na si amo nga pulis. Gahi kana sa dakpan. Kinsa may ningon ningon? Kini. Ningon eh. Dingon. nagbawan na ron, maigol din sa palong na guro. Ilhan bitaw na ron. Sige. Gitu lo. Tol pasudla tol. Tol. Sud. Dali go. Sudah kana rongan kuan. Dire ka pito. Pungko da. Kelaman, kahit atong kanan na. Dol si kaso mo? Parang Ha? kawat. Kawat. 12:45 ba? Kuan ba kining ingon na kay amo? Mana amo mo? Ako, migo kay Mikulapo. Ako ganang bata-bata gud ni ngano nga na-involved na. Ako, Pero kani Mana kani nagsugat, bigo, kani Mana nagsugat? kahit pair kay ni. Na, bungo na ni. Ina na ni sukol na ni kurinti. Mao ni makaigo sa imong naong. Kaya kita gumpun. kuan siya amo yun. Siya sige. Sige gastos ke klaro ni. Kita. To kan. Klaro ni Migo. Migo. Alis tadi.